Ko ani kapait ani. Asa ang pusporo giatay man ning mga silingan mangilabot pag pusporo diri. Juda! Mangilabot pag pusporo diri ila ha. So, ano na ang mga batasan ninyo ha? Iuli na diri, iuli labay ta kag luwag buang karon na. So, ano paglutoan ni ron? Atay bisgat. Hoy! Kriminal oh, kriminal. Juna! Pabungol-bungol tayo na, pabungol-bungol. Iuli na puspuro diha, 25 na kabuk, ihap ko na ha, 25 na kabuk palito diha. Kiat ang mga naong ninyo. Iuli na! Bantay ko ron na. Max! May hapon. Uy, siguro guhin dira kay gabalong nag-disinfect. Wala na yung COVID, uy, nabuang ka, MGCQ na. Yun naman Asa yung naman? perfume ba? Social kay na. Sa man ni. Ibes, ibesan. Ay, YSL man ni o kabalo ko na. Asa yan ang YSL? Ibes. Basta nabasara man ako sa Facebook, mahal man na uy. Basta ibes. Dumot kay ni. Ina, 10,000. Asa napalit ni kang? Dito ra sa ako kay Madam Michelle. Michelle Isa man? Binson. Ah, Kani cellphone na malipog ko oh. Hello. XR. Salon ko ay Naku, yung ani sa- 54,000. Naku, yung ana sa una uy, na, na, namudos lang ko. Napukirilo. Oo, Oh, palit ako dito bako. sa Miraki baka tumatches watches. Ay, ito sa Jinsan? Oo, mahal ka ay na. Awa ko sa nina. Sampod ni. Ay, sa kuan eh. KCC. Bilog sa Sa Marvel ba? bilog sa Cosmopolitan ni ba. Puro kag tindira sa kuan uy. Ako gigisuotan na para ino sa mga silingan dara ba na dato jud kay ko. Ikaw ni wajud ka na usag ng batasan nimo ba. Then pay ato ba gutom kay ko. Unsa man? Kami bahaw. Bahaw ba? Baha kanon? Kanon. Sa kadiha. Kami kanon. Hala, pauli na mo balay may na lang basig wala ka lungag Kadai lang ha, kung mga kadai anak lang ha, ba. kadai lang ha, kadai lang. Basig wa ka lungag man gud sila. Ay kana na lang. Okay na Ay, na. sa isa, kadai lang gamay ra man ni. Sige ra, okay. Ay sa ba? Gamay ra ni para ni sa akong anak. Buang ako rin na bahala. Pagluto na lang mo inyo. Wa mga may pusporo diri nya magluto-luto mi Payo usab. mo teka posporo ang bina. Hilom ay sabi kay wa may bugas kadai lang bi. Nangambog ka sa imong cellphone, nangambog ka ng kuan niya, wa di kay kanon. Basig wala naglungag ba kay pauli pa kog balay, kabalo ba katong mga anak na ko tapulan kay to. Tapulan, o, ikaw lang dyan ang tapulan, dawat limpyo lang ka. Sinap, daghan na og gamay bi. Di lagi kay nani mo Duha ang lang ako anak. kutsara. Nanda gahapon taong ganang kanon para pa na sud adlaw. Mapasmo ko ba? Sige na, duha lang Oo ko nya. kutsara. May maka mapasmo ka kay mamaya tra ka kami taon ani. Dalo, buang ka oy. Si dalo. Di man sa dalo man sa kamo ba pag kabalo mo galisod ang mga tao karon nya mga sige mo pangayo. Gamay raman duha ra ka kutsara, ikadalo nimo. Unsa yung duha kutsara sim ka anak nimo nga O imuha na ni oh. Duha ka kutsara ng. Oh, abtik kayo oh. Sas nimo. Bala ka Wala ka diri. Gwapo pa nimo kanon diri kay malagkit. Lagkit. Oo. Oh, pwede mo suman. Sige oh. Ambis na. Sino ang buhok ti uy? Sige na ko ano yung ko kay mula ko kutaod-taod. Wala man ni uban ti. Puro man ni pink asa man ka nagpa-color ani ti uy. Ay, kabugo gyud nimo ang kuto ang pangitaa diya dili uban. Nabali uban ng pink ang color kaya ba gyud nimong bataa ka oy. Bugo dayon, bugo dayon. Ikaw pa'y manguan, manugo, ikaw pa'y manguan. Ha, manguto ka dili. Tanaw ko imong kuto na himong pink. Imong mulusa. Kusog ka mo tubag sa imong magulang ha. Ina na di ang kuan batasan. Batasan nimong buwang ka. Sige kog kanon man. Sabang saba silingan dira. Man, sige Sige, kanon. dapat pantik cellphone wa di kay kanon. Ang ka. Kasi masabaan. Yung mat karapatan naman. How ra ko diri bi? Kanon ra man, duha ra ka kutsara. Nabaya ko na bato diha. Samo ka na sila sayo pakisabuntag. Kakala ko unong kuanan nila. Nasa akong naong ang bato. Tarungan ko. Nabi yung Karapatan naman ni ti. Pagtulo sa ko itoy. Karapata sa imong kabuang diha. Mura mo kag itoy og naong. Di pa sa kuha ba mura. Kana imong baba sobra na kay na ha. Isumbong gyud ka ni mama kay wa jud ka ko anong respeto Wala ba. si mama diya sa balay. Iparok ti kanang purtahan ron. Na. Gilang kag kano kano si kag Dali ka dali ka. Parok, wala Bugkuti na lang di ka Wala joy lab lab lab. Bugkuti ka atuan to nang agtuon ta ng saba dira bugkuti bugkuti. Asa mo ka Sige na kog bugas. Asa man ka na Hawa na lagi diri ba hawa ba bason na Ako karon. na lang agtuon sa dili dili dili. Asa man ka na pa-color ani ilabinos edad? Ambot lang gani no. Tara. Tara, pila po ni. Tara na. Saba kay Naway na punta ni. Ambi na, exchange ta. Cellphone Left and right. kanang right. Kani oh. Adi ko anak uy kay Sige, cellphone na lang. Abi, pag gunita ko daan, mudagan pa lang ka. Hindi ba tanawa. Nangayo kan. Gigaba-gaba na sa tuwa. Nagsugod na ang gaba. Nagsugod Gigutom jud na. siguro na. Gigutom na ba tanawa na. Tanawa. Tambok man gud isa jud kaayo niya gigutom na lang pa. Ngay bahaw. Oh, bahaw. Bahaw pa jud kay luod man ang bahaw. Mao na Nagkaguba jud na mo samot jud nagbugas ng isa ka dakos. Iminda. Mao na resulta kan sig pangimantay na wa karon. Nagpangayo nagbahaw. Mangilad magbatasan. Mao na. Ina di ka daan ano. Iuli na, iuli na, iuli na. Nakunsa mo diri? Nag-TikTok. Ang bini. Nag-TikTok na kalayo sa yung balay, na-ready yung balay. Hoy, akong bahaw. Dagay, kailangan na mag Nakunsa mo diri oy? Mag-enter may kuan. Uy, hoda oy. Pila ko nang himantay mo. Wow, di may na pagkatao. Nakadungog guro mo sa away-away dito. Uy, kami, kami. Wow, di may na pagkatao. Tanaw yung inaong chismosa jud kayo. Chismosa. Namra, pero wala mi nang hilabot ninyo suma. Hilabot mo rin Yung sa mo lili diri. Nag-TikTok na gud mi, nag-TikTok na jud mi diri. Nya kamo na mi ngadto diri nang Kaguot dara Uy, mag-TikTok mo nagdagandagan dara. mi diri kay nagdakpan ni mi. Ay, ikaw baho ha, ikaw baho. Oh. Oh, dakpan oh, dakpan. Ay, bahaw. Sino nga yo? Nagdakpanay rami oy. sila dito na ngay bahaw. Sino may bahaw? O di siya naminaw jud sila. Agoy, chismosa ka ay sa katanan. Topic. Why may oh, tanawa. Ah, bini-bini. Si TikTok ang mga kato. Gani ana mga Sa taang pangimantay karon So, na mga- nagbahaw. Sige na, TikTok, Kaloy, mga wa na katok gipang dai. wa na gipanglamoy. Mao Kabalo na. pag usama sa kung niya sa una ang TikTok para na sa mga gwapa ha, o gwapo. Oh, mga hitsuraan. Pero Oh, kamo, para sa mo ah. Gwapa Gwapa man man mi. ka. Wow, hilom Oy, diha. bahala. Tanawa na na kay na kay Miss Photogenic. Bahala na dili mi hitsuran basta naa mi gipanglamoy kamo nang pangayo na lang mo bahaw. Kana Maira. correct, correct na Sino akong nga ate. yung bahaw? Ikaw mga kag bahaw? Ikaw. Hoy, ako mga kadato na ko. Nagdaradalag pahumot, mahal-mahal niya, wala man na pagpaon, kaloy. Ngano ang una ngano mahilabot mo sa yadi sa sa nyo siya nangayo bahaw. Oh. Ngano mahilabot man mo Sakit ha? man gud kay sa dalonggan, Oh, sino sabak away mo. ba? Sakit sa dalonggan, Away sa- na sa bahaw. Ipanga- Unsa na lang kaya sa mong part nga pasta sakita sa mata sa inyong mga naong. Grasya, gipang-awayan. Ang gamuang. Di lang nang hatag una mi. Oh, ang grasya giawayan, ang disgrasya giawayan. Ah! Nami kanon dito. Oh, tagay pangayo sila. Gusto mo kanon? Bahaw. Imuha na lang. Tanawa. Tanawa. Ayun Ay, na. mo ni mga kanon. Di na kanon balay na sa anay ay hilabti naglapti. ako. Ay, hilabti rin. Oh. Let's go. Asa man mo? Loser. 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 Naigipang kaon pero tanaw ang mga naong murag na. Maayo. Murag way kinaon. Mura mo jigit kaon tan-awa. What a bitch loser. Walay mga nutrition tanaw ang mga panit. Isa na ay na magpatol ang On mga the bitch. Ay na magpatol ang mga pobrete. Matumig bitch. Kaon. Naigikaon pero ugag panit. Ginoo. Pero kamo, di lagi mo ugag. Kung ang panit pero wa may gilamoy. Wa may labo pa may Oy, at gilamoy. least, Itsuraan, has this bone, blooming me At ikaw. least wa may sigpangimantay silingan kamo. Blooming, blooming tanawa imong kuan. Kamo. Ulis di mo lambot ninyo. Hilom, hilom. What the fuck? Ah, What tanaw the yung fuck? beauty duha, mura mo mga dugmo, mura mo mga duko. Ulis di mo lambot Maras lang ka ninyo. ng What Maras lang ka kind ng of humanity? bagong nabuang. Mga pangit ba ya? Mga Mga pa ay pag-story pangit kay maigo ka. yung mga lagong. Agay. Dito ka. O batay mga kagkanon ha. Di na ko mangayo, bala mo dara. Wala ka. Kuya ni Kuha una na lang. chismis pataan ni nanguha tag. Sa? Machismis ko na nanguha kog bahaw, ipang chismis ba ito sa mga pangit. Oh, na chismis naman ikuan na lang to dito. Abi nang pamut bi. Wala, da- What kind of loser? Unsa bahaw? Ha? Na, hawa dre. Mag-itar ka sa kuan. Hawa kana. Hindi! Hindi! Tanaw kana kana. Hindi! Nadakot akong nangti. Hala, bulldog. Aw, aw, aw. Okay, happy? Gibiyaan kasi mong ate, oh. Mo na yung gusto na ate. Dapat ipagkuan ka, ipagtanggol ka niya. Oh. Naman siya giapas. Wala jud. Wa ipakialam imong ate si Muha, sa mua na lang ka. Igsuon mo or kana ugangan nimo to. Suon mi sa Oh, side diba, sa gibiyaan ka, gidumog ka na mo, wa ka gitabangan. Dai lang ba murag paminaw ako magsuon ka mo kaliwatan mo ka wa mo nagi kabata ba. Ano man? Dili- Patiguang, Oo. murag Benjamin Pinala man Button. jud among kuan. Lahi. Ah, meron jud dito ka lahi di ay. Ikaw decide ha kung asa ka mo grupo, sa muha ba o siya ha. Pilingaw yung grupo. Lingaw kay sa buaw kay nagakuan mi diri Puro pa jud may dato, puro may mga Samot ko sa akong ate jud. Kung pangit kay Or kaayo, nainggit siya tandem sa akong beauty pangit. or something. Ay na si story There's anang beauty. something. Ay na si story anang beauty nimo kay murag nagbalay sa baks basukol. Dali Asa dali. man ka- Dito na lang kasi ha. Unya na oy Tagay manangit siya sa kan. ko sa Tagay siya kan. Nama kay mo bahaw sa lahat. Ay sudan. Ay hilom. Tagaan ka pa humot. Oh, kana pa mo. Oh. Oh. Oh, Gabayad mahurot, mahurot na. Wa pa na tara, lampas. tagay ko bahaw dali. Ayun sa kibla sila ako na akong ate dito. Sige, tagaan ka pa humot. Oo, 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 sige, sige, dali. Panahon lagi lagi kung baho na jud kay kung Nga, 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 nga. Umurot. Ah, dali, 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 dali na, dali. Over na ni gabayan ti kag cutter. Hi, we are the Digos Good Good Vibes. Vibes. My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Luvina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digos Good Vibes. Please don't forget to subscribe sa our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube namin, YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload sa mong Facebook. ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 PM ha. Oo. At saka hindi lang po Chismosang Silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kaming mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling vlogs. Ayan. See you po sa Thank next you, ano. thank you. So ayun, skip, don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.